Maayong gabi sa tanan, labi na sa atong mga kaigsuunan karon nga diya silang tagsa-tagsa nga panimalay. Ilabi na sa atong mga kauban nga mga pastors diya sa Trinto, Agusan del Sur, sa Tagbina, sa uban pa nga dapit nga nagapaminaw ani nga istasyon sa CBCFI. Dalay ko ng Dios, daghang salamat sa inyong pag-share, pag-support kanunay o pagpaminaw sa pulong. Kini nga kanta diay usa ka encouragement sa matagusan, no? Mapanahon sa mga kalisdanan, dapat nato minumduman igsuon nga daang Ginoo nga naghatag sa ato kanunay og gininhawa. Taliwala sitwasyon nga usahay di na nato sabtan ang dagan ining kalibutan. But sampito lang nato ang Ginoo nga atong Dios kay siya mohatag sa atong kalinaw. Dadako sa layo, kauban ka, itarang duha sa lugar di na ko makadungo sa tingog mo. Walay bili ang tanan ug ang tinguha ko. Nabuhi ko sa pagsimba, nabuhi ko pagsimba ni mo, Ama. Nabuhi ko sa pagsimba, nabuhi ko pagsimba ni mo, Ama. Dadako sa layo, kauban ka, itarang duha sa lugar di ako makadungo sa tingog mo. Walay bili ang tanan ug ang tinguha ko. Nabuhi ko sa pagsimba, nabuhi ko pagsimba ni mo, Ama. Nabuhi ko sa pagsimba, nabuhi ko pagsimba ni mo, Ama.
Diyos Amahan. Ang pulong mo naging tanang nakita ko, ang kalangitan gikan sa ginawa mo, ang binuhat manggani mo simba ako pakahan. Ang pulong mo nahimok sutan ng nakita ko, ang kalangitan gikan sa ginhawa mo, ang binuhat manggani mo simba ako pakahan. Markadong mga binuhat sa gugma mo, imantala sa bituon ng grasya mo, ang langit manggani mo simba ako pakahan, ang dagat manggani mo simba ako pakahan, ang bukid manggani mo simba ako pakahan, ang binuhat manggani mo simba ako pakahan. Nabuhi ko sa pagsimba, nabuhi ko pagsimba ni mo Amahan. Nabuhi ko sa pagsimba, nabuhi ko pagsimba ni mo Amahan. Maayong gabi sa tanan dalaygon ang Ginoo sa kinabuhi sa matag usa. Akong mga pangumusta sa tanan nga mga alagad sa Ginoo, labi na sa fivefold ministry. Salamat sa inyong mga kinabuhi o bisan pa sa akong mga kaubanan sa Bema, sa Jesus Reigns, sa Northern Bukidnon and Third Church Fellowship, District 1. Salamat sa inyong mga kinabuhi. Intercessors, mga igsoon, no, nagapadayon. Padayon usab ang mga krusada sa CMC, na atay mga krusada din sa Kisulon, down sa Manolo Portage, mga igsoon, o sa ubang mga barangay na ay mga schedules krusada. Salamat sa Ginoo o bisan pa sa PICMA, sa gatherings sa mga youth, mga igsoon din sa Villanueva, no? Ano na tay mga connection ni ana nga mga fellowship. Salamat sa Ginoo og sa akong amigo nga si Mr. Jag. Mayong gabi kanimo Mr. Jag, og bisan pa sa mga kaigsunan sa 91st Psalms School of Ministries, sa mga chaplain, sa mga bishop, mga reverend. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. So ako sa pangumusta sa akong manghod nga nasa Hawaii ug sa mga tanang kaigsuonan og nasa kining overseas nga nanarbaho mga igsoon. Salamat sa inyong mga kinabuhi. Bisan sa daghan nga mga pre-request nga iampo nato nining nasod nato, but nagpadayon gyapon ta sa pagwali nga naman tungod kay mao kini ang gisugo sa Ginoo nga panglakaw dayon iwali, no? Manglakaw then iwali nga ang gihimo ni Kristo dito sa cross sa Kalbaryo. Dayon aduna dayoy kaluwasan, aduna dayoy kaayuhan, ug aduna dayoy kagawasan. So dalaygon ang Ginoo mga igsoon. So now dinhita sa pagbasa sa pulong karon, no? Nagaingon dinhi
sa Tagalog nga kuan bersikulo, mga igsoon, akong gingon din niya ang Dios ang simula, no, sa pag-ibig. Ang Diyos ang simula ng pag-ibig. Sa 1 John 4:7 and 8, pag-ibig ng mundo. So, din nagingon mga igsoon, mga minamahal, mag-ibigan tayo. Mag-ibigan tayo. Sapagkat mula sa Diyos ang pag-ibig. Ang bawat umiibig ay kumikilala sa Diyos. Sapagkat ang Diyos ay pag-ibig. Okay, mag-pray ta. Thank you, Lord, sa opportunity nga maka-share o makawali ang imong alagad din sa television, sa social media, sa YouTube ug sa unsa nga mga imong pamaagi, Ginoo, nga makaabot gayud o Dios ang mga mensahe, Ginoo. Salamat kaayo, Ginoo, nga hatagan mo karon kami gunahuna nga maninawatanon ug kasing-kasing mapuyan sa imong mensahe para makaplagan sa among kinabuhi nga Kristohanon gayud kami, Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan, in Jesus name. Amen. So, ang katuyuan, mga igsoon, nga nang giwali nato kining gitawag nga gugma, nga nang giwali nato ang paghigugma, tungod kay ang purpose ani para nga atong masabtan nga ang tinuod nga paghigugma dili na sumikad sa tao, kundi gikan sa Dios. Okay? Ang tunay na pag-ibig ay mula sa Diyos. Ang tunay na pag-ibig ay mula sa Diyos. Nagpaila kini, mga igsoon, usa ka timailhan nga kung mahigugma na ta, mga igsoon, sa atong isig ka tao, timailhan nga ikaw anak sa Dios. Naamong gud sa ato nga mga kinabuhi, di nato kalikayan nga mutunga kining atong pagbati, mutunga kining atong kining matud pa pagkakita. Kay naamong gud sa ato according gideklara ni Pedro nga naay garbo sa kinabuhi, naay garbo sa kinabuhi, naay kining gitawag nga nining kay libgon sa unod ug sa mata, naana siya, mga igsoon. Now, ang resulta ana, ora kag wala kay pakialam. Wala kana bitang wala ko'y pakialam anang akong silingan, wala ko'y pakialam anang akong paryente, wala ko'y pakialam, no? Nga naman tungod kay kanang gisugo ka sa imong kaugalingon, no? Ang imong kaugalingon kay ngano man naa ang pagka-greediness, no? Pagkahakog. Naana siya, mga igsoon mo nang sometimes moingon ta sa atong kaugalingon nga dapat ang akong bantayan, ang ako lang kaugalingon. Di na ko kuan sa uban, di na ko mo bantay sa uban, no? Pero di po nato kalikayan nga natay panghunahuna ana, pero ang uban pod napud sila sa pagmaritis sa uban, no? Napud sila sa pagkining matud pang pagkomentaryo sa uban. Instead nga pagtabang sa uban, paglibak sa uban, no? Normal na siya sa kining matud pa pagkatawhanon. Pero ang gideklara din sa 1 John 4:7 and 8, ang gideklara dinhi, mga igsoon, nga kung naanatay paghigugma sa atong isig ka tao, tinuod ta nga anak sa Dios. Mao na siyang timailhan. Naa ba kay kaluoy sa mga taong bisyoso? Pag once maluoy na ka, ambot pasabot ang Dios naana sa imo, no? Maluoy ka na. Maluoy ka nga kung dili sila masangyawan, basin og dili sila maluwas. Maluoy ka og mahigugma na ka nga mo share sa mensahe
mo share sa kaluwasan nga to sa ila. Ora ba og sometimes sa mga bisyoso nga mga tao ngano siguro nga nagbisyo na sila kay ilang nahuna-hunaan or matod pa nga ora ba ang ilang close friend, ang close nila nga silingan or amigo maura gyud ang bisyo. You know? Kay sa ilang una-una wala nay nag-care sa ila. Wala nay nagpakabana sa ila. No? Siguro ang ilang gihuna-una nga dili na lang ko mga amigo kay mukos lang kini siya og dili maayo. May pakining bisyo mo'y akong amigohon kay dili pa ni manglibak sa ako. No? No, sometimes ingana ang kanang gitawag og kining pagbati, no, o reaksyon sa usa ka tao. So kung musulti ka nga ang Dios gugma anang tawhana, posible siguro nga naa di ay Dios, naa pa di ay nahigugma sa ako, naa pa di ay naa pa di ay ko'y paglaom nga mabag-o, no? So but pasabot ana mga igsoon, ni-share ka sa iyaha tungod kay anak ka na sa Dios. Matod pa dinhi mga igsoon nga mga minahal, mag-ibigan tayo sapagkat mula sa Dios ang pag-ibig. Ang bawat umiibig ay kumikilala sa Dios sapagkat ang Dios ay pag-ibig. So, inga na mga igsoon, no? Siguro sa unang panahon wala man gyud ko makakuha na ni. Kaning wala man gyud ko ani kay nga ako mong gihuna-una ang ako rang kaugalingon. Bahala na ng uban diha kung unsa ang mahitabo. No? Pero tungod kay gitudloan ta sa Ginoo ako mismo usa ka sinner gipili sa Dios, usa ka makasasala din gipili sa Dios. So nakapangutan ako sa akong kaugalingon kinsa man ako nga gihigugma ko sa Ginoo nga wala man ko'y ikapang hinambog, wala man ko'y ikapasigarbo sa akong kaugalingon, kundi ang pagpakasala, pagbuhat sa sala. So mo nang pagpili sa Ginoo, gikuha ko sa Ginoo gikan sa akong bisyo, mga igsoon, o gigamit ko niya para magmantala sa pulong sa Dios. So ambot pasabot, gipasinati sa Ginoo ang iyang gugma dinhi kanako. No, gipasinati niya ang iyang gugma dinhi kanako para ako pod mahigugma ngadto sa uban. Ang akong paggamit diya sa Ginoo, mga igsoon, mo nay sign nga love mo sa Ginoo, gihigugma kamong tanan sa Ginoo. Ang tibuok kalibutan gihigugma sa Ginoo. Asa kutob mo abot kining akong wali, mga igsoon, gihigugma kamo sa Ginoo. So mao na siya ang sign. Sign why nag-preach ko, why nagwali ko. Wala ko'y kanang matod pang kanang wages ani, wala ko'y suhol ani sa pagwali, mga igsoon. Wala. Nagwali ko because ang gugma sa Ginoo gipasinati niya sa ako, og kinipod nga gugma gipaawas niya ngadto sa matag usa kanato. Munang love ta sa Ginoo. Tanan nga mga naa sa pagpakasala karon gihigugma mo sa Ginoo. Naa karon sa matod pang kangilaran, gihigugma kitang tanan sa Ginoo. Naay Ginoo nga nahigugma kanato. Ang gustos Ginoo nga makasabota, makasinati ta, mga igsoon, sa iyang gugma dinhi kanato. Kay sa diha nga makasinati ta sa gugma, matod pa niya ang gugma manggod sa Father pinaagi sa pagpasundayag sa iyang anak, no? Pagpasundayag sa iyang anak, paglansang sa cross, mao tong pagpabati o pagpaklaro sa kalibutan nga love ta sa amahan nga langitnon. Gihigugma ta sa amahan nga langitnon, no? Gihigugma kita. So pinaagi sa paghatag sa iyang bugtong anak nga si Hesukristo. Nagpakamatay siya. Undi nag-ingon dayon siya nga bisan kinsa ang mutuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. So mao na siya ang pagpasundayag, mga igsoon, sa love of the Father ngadto kanato nga kalibutan. Kita ang world, kita ang kalibutan. Gipakamatyan sa atong Ginoong Hesus, mga igsoon. Mo nang
Nag-ingon dayon mga igsoon ang buhat 4:12 wala nay lain ngalan nga kita maluwas dinhi ilalom sa yuta. Wala nay lain ngalan nga kita maluwas. No nga naman kay wala may laing nagpalansang sa cross. Wala may laing giadto sa cross. Mga igsoon, ilansang mamatay para sa atong kaluwasan. Matod pa sa John 3:16, ang mutuo dili malaglag. Ang mutuo dili malaglag, kundili makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Sumuo na ang gugma ti mailhan, mga igsoon, nga mga anak kita sa Dios, no? Dili nato pagahukman kining mga tao nga naas pagpakasala karon. Din ato na sila mahukman kay naa na sila'y pinagdaanan, no? Naa na sila'y pinagdaanan. Naa na sila'y matud pa wala matubag nga mga pangutana sa ila. Siguro adunay bitterness sulod sa ilang mga kasing-kasing ug naay mga rejection sulod sa ilang pagkinabuhi, mga igsoon nga ila kining nasinati. Ang uban mga broken family, no? Broken family, ma-question nila ang ilang kaugalingon. Why? Nganong natawo pa ko ani nga kalibutan nga wala man ko'y ginikanan, wala may nag-atiman kanako. So but pasabot nga ang ilang mga amigo, ilang ika-sharing maulang ang mga kaning mga tao pud nga naibisyo, mga tao pud nga kanang wala pud nagakasinati sa gugma sa Ginoo. So mo na ang sitwasyon, mga igsoon, nga naay mga pinagdaanan, pero love mo sa Ginoo, gihigugma kitang tanan sa Ginoo, igsoon. Hallelujah. Gusto niya nga mutuo ta sa iyaha. Gusto niyang masabtan nato ang iyang pagpalansang sa cross, ang iyang pagpakamatay sa matag usa kanato. Then ang kabaguhan moabot nato, mga igsoon. Moabot ang kabaguhan. Kaysa sa diha nga masinati nato ang gugma sa Ginoo, atong masinati ang Dios mismo, no? Mooy nagkuha kanato gikan sa daotang kinabuhi ngadto sa bag-ong kinabuhi. Mo na siya timaan, mga igsoon dinhi. Matud pa, no? For example, nabatay kuan kanang na-experience unsay gingon dinhi nga mayroon po ba tayong nakaranas ng magmamahal at saka minamahal? Ano po ang pakiramdam? Sa may gibati nimo, no? Sa diha nga nahigugma ka, unya gihigugma pud ka. Unsa may gibati? Dayon, ikaduha pangutana, mga igsoon, mayroon po bang nakaranas ng na umiibig sa taong hindi siya gusto? Ano po ang pakiramdam? Unsa man ang imong gibati, mga igsoon? Kung ikaw mismo na higugma, pero wala ka higugma, daghan karon gay presentar sa Ginoo ang iyang gugma sa kalibutan. Daghan ang wala pa nakasabot sa gugma sa Ginoo. Nagpadayon gihapon sa pagpakasala. Nagpadayon gihapon, mga igsoon, sa ilang mga ginahimo o ginabuhat. Labi na sa ato karon nga mga leader. No? Nagpadayon gihapon sa mga mali nga ginahimo o ginabuhat. Ambot pasabot unsa may gibati kaha sa Dios, unsa kay gibati sa Ginoo, nga igsoon, nga iya namang gipresentar ang iyang gugma, and then wala man ilha sa mga tao ang iyang paghigugma kaniya. Mana nga ang matag usa, mga igsoon, hallelujah, kung giawhag, no, nga atong kanang itugyan ang atong kaugalingon diha sa gugma sa Ginoo. Kay nga naman naa namang saad niya kanang gitawag, mga igsoon, nga kaluwasan. Maangkon nato na kanang kaayuhan, no, mga paglaom sa kaayuhan sa sakit balatian, maato nang maangkon. Dayon ang kagawasan gikan sa sala o sa tunglo sa sala o mga pagsanib sa mga espiritu,
ato nang mabatunan mga igsoon, makaangkon ta og kagawasan. Og matud pa sa Philippians 4:7, ang gingon mga igsoon, and the peace of God shall passeth all understanding, shall keep your heart and mind through Christ Jesus. So magtipig ang kalinaw ni Kristo Jesus sa atong hunahuna ug sa atong kasing-kasing. Iya kining tipigan, iya kining proteksyonan ang atong kinabuhi mga igsoon. Adunay quotation mga igsoon nga nag-ingon, kung gusto tang magmalinawon, kung panahon sa atong pag-inusara, no, kontrola ang imong hunahuna. Dayon kung naa ka sa daghang tao, bantayi ang imong istorya. Bantayi ang imong istorya. So salamat sa Ginoo mga igsoon. Wala antay panahon kaning igong panahon, akong giawhag ang matag usa nga dawaton nato si Jesus nga atong personal nga Ginoo ug manluluwas sa atong kinabuhi. Sige, sabat sa akong pagampo, amahan nga Dios, karon misurrender ako diha kanimo ug nagapangayo og pasaylo sa tanan nako nga mga kalapasan. Isugid nako sa akong baba nga ikaw akong Ginoo ug mituo ako sa kinasingkasing nga ikaw nabanhaw gikas mga minatay ang kaluwasan akong mabatunan. Salamat Lord sa pagsulat sa akong pangalan sa libro sa kinabuhi ug bisan pa sa tanang nagkasakit karon Ginoo, kung naasa man sila karon nahimutang silang balay ug sa ospital man, nagaampo ko Dios Lord God nga ipaabot mo ang imong kamot o Dios ngadto kanila karon Ginoo, o ang imong milagro ngadto kanila. Kung aduna may kapabagan, gipangayoan ako pasaylo ang tanan nilang mga kalapasan gikan sa first up to fourth generation. Nagaampo ko o Dios nga mamilagruhan sila karon. Dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Ang tanang sakit balatian gikan sa alimpulo, paingon sa lapalapa, mamaayo, mahilis, malaos, mawala, mahanaw sa ngalan ni Jesus. Lord, salamat sa milagro. Salamat sa kaluwasan. Dalaygon ka sa walay katapusan. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Maayong gabi sa tanan. Amen.